atong gitagaan og dinuguan kay wa pa daw sila paniod to. Giingnan ako wala ra ba ko'y kanon diri. Ingon po ng usa ka babae na ako diri kanon sa mga tropa. Nako sige, kuha nga to aron makakaon na mo. So mao ni sila guys, bali upat ni sila pero ang isa dili mo kaon og dinuguan kay lahi og tinuhuan kani siya ay. Sadya miya na guys, sunod naabot na gid ang kanon guys kay duol raman ila nang gibubo ang dinuguan. Nya mo to gipahinaw na ko sa daan guys kay base unyag ilang kamot ba hugaw ba may na lang kay nagkinamot ba ni sila. Nya kani sila niguros lag kaon nya kaning usa ingon siya lami daw ang dinuguan. Nako nindot man gina basta may pakaluto. Siya ni apir gani siya sa kuha kay nindot daw og lasa. Mao na siya guys na nanigurod taon sila kaon kay wa pa daw sila paniod to. Nalingaw man gini sila duwa-duwa og basketball guys. Mao nga bataa ba pero ganahan po kanila kay di may labtanon guys. So mao na siya guys. Salamat sa iyong paglantaw. Like and follow and share po.